Matay sa nilapitahin ang diri sa masbati. Pagtiligan ng baka gyud, pagtiligan ng hayop mga tao diri. Pero tunaw na mo ilahang mga balay di manindot kayo pero kagkakag mga hayop. Mao din mga pangatahan sila nila, mabuhi lang siguro ng hayop. Ngumma pito para sila yung tayo. Nindot pangawatan diri kay di sila kilan ako. Ngawat ko. Hayop diri. Bisa ko siya kung maibot ni. Wala problema kay hindi mo ko ilhan diri mo ko ili. Oh no. Kung may tigbantay rin mga kawotan. Sa laguna. Tidagan ka rin baka. Pag-organ na hinimo kong pusil. Buak ng ulo ni sa tamigo. Hoy! Hoy! Kisa man ni? Hoy! Anong kawat na nung bakas kapitan? Ulay na, buwak ng ulo mo ron. Sama na, kasama ka. Kinsa ka? Kinsa ka? Ako! Oh, Ako ang tigbantay rin sa kawatan. bantay ka kawatan. Oh! Bungot sa ukog, maor ni pusil nimo. Oh! Buwak ng ulo mo ron. Saan ang pusil nimo? Tantakan niya. Nataka! Oh! Ako na nihatag ni mong kabaw, baka o yan ako sila. Ulay na ito. Ihatag ni baka lagi, yan ako sila. Masuk ko magkakagwaon ko ni. Oh! Okay. Kawatan ko sa Cebu, ikaw unsa rin ka dili day. Bantay ka taguna, laguna rin bantay. Wa man ako ni kawatay mong baka. Oy, pisi ra may akong kuha ni sunod ba ni baka. Kanang gagaramo ni mo. Pisi ra gani akong ikuha ni sunod ang baka. Ay ko sila. Sige, piyo na mo kamo ni muwam ni buto-buto imong sila. Okay, happy pista gapong adlaw dito sa Inday, mga Berdida family, Birhen sa Antipolo, sa mga Berdida family dito sa Inday. Og shout out ay ko ni Yoyo Agring nga mao ay nagpista gapong adlaw. Og shout out usab sa tanan mga taga Inday, sa tanan mga anak kadaog hapon sa ilang lingaw-lingaw. Oh, shout out usab sa tanan nga adto nagladong dindo, sila si Yorino, sila si Samson nga naghikay dito gapong adlaw. Og shout out usab ni Julito, shout out din ni Junior Piasa, ni Saling dito sa nagpista sa Berdida gapong adlaw. Dong Simon, ang katong kuyog na ko gapong adlaw sa tanang mga Berdida family dire sa Sitio Pandayan. Shout out ko ninyo diyan tanan. Kung shout out usab ko sa mainiton kanyo nga pagdawat nako dire sa iyang lugar dire sa Masbati sa Nainday, labi na gitong mga nagpa-picture nako sa kuan usab sa tanan usab nga naghatag og kalingawan ug sa nagpista gapong adlaw. Okay Gang, ikaw Gang. Oo, John. Atong Napiang ka. Okay. atong kuanan karon ang atong pag-shooting. Unsa gi title sa atong shooting ron? Aw man tong tugapon. Pasensya na kay mo atong adlaw na napiang ko muram putro atong itnaw. Maintenance wa karon tambal di wala na. Di karon ang atong pagbuhatan karon alimokoy ang atong shooting na ang kawatan ug ang tulisan. Kana. Nggih. Ako'y kawatan, ikay tulisan. Kurso na siya? Ha? Sige. Nya asa talapitan ni? Ako'y kawatan, ikay tulisan. Nya usa man mo kawato na ni? Nya ako tulisan. Ako tulisan. Ang akong kabaw nga gikawat imong tulison. Nana.